magpabuang-buang bata sa kuha lagi. Nasa muta to si Arke. Kuyapan man jud ba? Mau mag-practice jud ko para wanay makapildi sa ako ba. Deres kalibutan. Yeah! Kay naglagot jud ko atong Arke ba. Wa jud ko kabalo sa to. May na makita na ko siya. Wala taon din ako siya ba. Kay naka-practice na ako. Kita dito na ko sa Arke. Karon wala taon man dito na ako ba. Hoy! Unsa man? Isog ka? Bagay ta? Nagkita ra dito ka ba? Duka na ba ako naglagot sa mga? Tas ganina ra ko nagpaabot sa abot ni mo ba? Kay gahe naman daw kadri ah. Agi-agi ra kay tadri mo man dayto si Tahon. Si Tahon bitaw bakit ta? Ngay dili ko masukol nimo dako manghugay ka. Sukol ba? Sukol? Wala tahon ta karon. Ngay dili lang ko masukol lagi. Wala lagi kaya nimo praktisado na manghugay ka. Sukol ba di ka? Okay, dili lagi ko ba? Na. Ito ka sa kang mama no. Duka nito. Na. Abusado mga kabit. Ito ka sa kang mama daw. Na. Sukol ba? Ingon ka ka. Ayaw lagi ba na. Subukan ni ba? Dito ka mo sukol ha? Na. Sakit ay. Sige na lang. Sukol lang ko. Tukag di ka sukla na. Gana mo na kung ganahan mo sukol sa amin ako. Tungutan na yan. Bantay lang karon. Di! Bagtuon ni magdiliti ka sukla na. Bantay lang karon. Luko-luko man jud karon. Kalimot jud kasi mong kaugalingon. Tanawa ra. Pati pagsuot sa gloves di kabalo. Bali, bagyon. Ay, bali day ni Bert. Saan day ni? Taro nga ba? Mura magkagbata. Kutung-kutuhon ta karon. Ay, bali jud di ay. Tarungon sa nako ha. Dali na, dra. Kay excited na ko kulatahon ta ka ba? Oo. Bitaw, kulatahan jud ko. Tagtaon na imong kahambog karon. Sige na. Dali na. Sasad. Dali. Magita dali. Sige, dali. Bayo, tapon ni mo. Unsa man kalaban ay bayot man kayo? Bayot man kanya kung kalaban ay. Bayot ay! Agay. Oh! Dito! Run 1, 2, 3! Na! Dito mo dito! Agay. Ate ka tikasan kay Kark.